So, tingon ani gyud hasni no, kinahanglang marunong kang maghimo og imong food. Kay aron makakaon ka, dili tagot man, di ba? So, kana pag practice ka kanunay og himo og egg. Kay aron gutomon ka, ikaw na lang maghimo-himo. Kana siya, ato na siyang gitrain karon og kanang pahimo og iyang food. Kay pag mudako na ni siya na lang maghimo siyang food. Unya, kay ang mga bata karon dili lang dapat tab-tab lang. So halahas nin, fight gyud kana taman. Himo sa imong bread dong. Kay aron makakaon ka, kay kung dili ka mahimo ay wala kay kaon. O yan. O di ba? Siya na nagahimo-himo siyang bread. Ayan. So, pwede na siyang mukaon kay humanang iyang food. Okay, babu, see you later. Enjoy your food, Hasnin. Very good boy. Ayan, nahimo mo na ang imong food. Big boy ka na talaga, Hasnin.